Dinalian ko ni. Dili magabi, dili magtukod og payag para tulugan. Oh, matik. Nit-nit na. Di, kaya ron humanda yun. Yahay ba? Humanda bitaw butang anak ato po. Makatulog ni gumana ron. Pagbutang na strapal ka ron, ano man na. Sabi mo ipawin. Pawin. Dinalian kay, dinalian trabaho. Wa na gabasay ni. Tantaray na. Doon mo kami ni. Doon mo may, doon mo may. Dinalian ba, dinalian. Ay, kay kusog kay mutigbas yung akong kauban, oh. Mana, ngit-ngit na, wala manok kay alas ini. Saita po, saita. Diyan na mo ron ni dako. Tagbaw mo ani ron. Dako. Kanay, putla naman eh. Ha? Kanay. Pwede na na. Ika lang na ako. O, sige. Pwede kayo na patungan o ka ng ukma ka ng kahoy ano, yanaan niya o eh. Oh, anaan dito o eh. Lansang diri o yana. Oh. Para makasuporta Aw. na ito nga. Ugma na lang butangan kay gabi naman. O pwede naman na. Di na mapalid eh. Sa uyog naman. Na tinagtaray. Dinalian kayo kay ngit-ngit na. Ah, matik. Sukat dire. Dire na taron. Agi din. Bali. Nya bali. Ligon kay na, Jimlina. Igot. Oh. Sukatan na din na. Ah, kita. Suka. Oy, suka dulu. Diri. Hirap sukat diri. Diri, sukat. Ge. Street na. Ala sa isip mo. Oy, liha na, liha. Wala na. Bayaran lang noon. Wala na. Ubos. Wala na, mubo kayo. Uber pod. Ubi, mo ni ko dire. Mubo ka din oy. Sige gamay dire. Amara. Isa kayo maboy. Patong bubo ba? Amar mo good. Sige gamay ba? Gamay lang. Taas na po na. Pag-isi sa din. Boss gamay. Pag-isi sa imo din. Babae gamay lang din. Baba. Dito ta magsunod kay siya naka. Mag-isi din ako niya. Iadto na to dito. Iadto itabok dito ang tuway no, aron mapantay. Utlan na. Oh. Kay pantay. Oh, do atare. Kay sukat kay kuan nibilan. Kapo kay nibil. Katulog lagi mo ron. Ayaw. Ay lagi mo kabalaka bisan mo magulan ron katulog lagi mo. Nawa, ana mauna imong kitap-taban lagi. Mo man connect dire. Pariyar man kuna. Oh, pariyar man kuna. Ana ra may taas oh. Kanang isa, Oh. kananan po dai Tama, na. rama. Tabi ang nasa tumaw. Naon ba yan? Dali na. Tira. Human na mo mon, tira mo. Alain na. Kani. Baglisi. Na. Dali ra lagi na. Istoryahon. Paglisi. Gusto nga. Kaon ako ni. Oy! Gamay. Ato ni. Di pwede kasaka ni. Hagdan dayo. Mabungkag na! Alas ko agad yan ba? Nabungkag bitaw. Wala. Ay, Pwede na to din. oh, bira! Sigyo ka. Hawa na! Ato, magkana nga. Duyan, magyapon, balikog mo ng duyan. Putla ben. Ah, hinahinay, gunagod. Gamay. Katong Pati Juni, pati po. La, ngit-ngit na dyan. Di na makita yung tao, trapal ka ron.
Ayaw na, di magsilbi na. Matuhod ta ni. Di na pwede, Ben. Katong panabas. Mga dire kay mananap na, patay na. Tuhod ta ni. Pang ano? Juni oh. Ano ni? Kaya ka Juni oh. Kaya kang paano, nagtitew. Taas kayo ito. Kaya ka natin? Kaya gina. Okay na akong putol gani nga. Luming na ron ba? Lumi lagi na. Buwang kayo ni. Luming yung mga konsensya. Oh. Wala na isisyo na. Gani na tantad na. Grabe na eh. Pwede lagi, hina-hinay. Absan lagi na. Hapit na putulong ka Juni. Di. Tama, alas 7, human na. Kung nga saan ang Hapit na mga alas 6. Mao na siya. Luya tao ng mga kuan na tagulan no. Wa pay balay, gabi na. Ito. panghigot. Hoy, Ngit mga tuway no. Ano ram na oh. ngit-ngit na oh, di na makita na yung bugas ron. Ugma na kayo. Yan na buti na din mukha mo ni. Oh, kanilang sa ang kasangit. Dahil ang butang anak. Eh, butangan yun na siya gana. O ayan. Para ang Andi mas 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 tugot siya para dili siya mo pundo ang tubig. mas mayo mo putong kuan ken. Ah. Nang di na butangan diya. Ana ra tanan no, walay babag diri. Ana ra. Kay inigulan ditso kay na ato ana pare atong dito taw-taw dilito ba na patindaganas tubig noon. Masalod to kawayan. Kuan lang ana lang tanan. Anak lang tunga. Ano lang yung tulo. Ha? Ano ra diri. Yeah. Pwede po lipak lang ay kuan. Kulang kawayan. Oy oy. Di pasok mo si diri. Na, absam tagbunta ka namin. Oy kayo. Dili ka pikas oh. Walhon man puday ka. Oy kayo dapat doon yung ta diri. Ay sundan Junior, gawon titigbas. Dito ka ni. Oy kayo hoy. Dali ka ngit-ngit na di o pagkataon trapal. Ngit-ngitan na oh. Pikas mo ato bang ba? Dindin uman nang gawa. Oh, bagi sa dini. Dini. Ana. Ini kay hoy kini walhon mo ko. Di. Ye, tawhana. Ayo Juni tawhana. Pwede mo kay kadina sila hawak ni. Han maging mulatay. Aw di ulatay. Hikta hawak. Oh, kadina ba? Kapang. Mura nagbuhi ni kuan tata nga. Di lapos bina. Kuan yung agapon yung naya kuan kinsi ka unggoy sa kan ba? Lapag. Gapon? Bigya to 100 ra isa. Ah. Unsa man to nga nakuha mo to nila? Online din. Pamusel? Online din. Ayaw daan ba? Patay ka to dinar. Ayaw mo daan. Piniskan to, tadaan. Bawal to, bawal. Ito sa baligya. Dalan talaga kay mangga to. Ha? Dalan talaga kay mangga to. Lumba ba? Ayaw no daan. Boy. Lami lagi, tilap-tilap sa tudlo. Pagkabot sa dakpan sa dinar, wala na. Human. Ano mo gilanan? Buhion raman mo. Ya, lo, ya. Ay, tanaw-tanawa po dyan na, kay kapira ba naghawid na? John, tanaw ba lagpot ba? Ang sundang, kay kapira ba naghawid na? May kay nipilit pa. Oh, di wow. Oh. Karon, inyong trabaho ron, magtaod, nagtrapal. Hala na mo diha. Wala na lang tayo sa tapi na. Yan na lang buwan raw. Lubong. Tao ng trapal, ngit-ngit na. Tungag ni Hidgar oh. Matilyo.
Nyaram naman ito kabubong. Uli ako ng ugma. Dito pa may managma ko. Magamay na malansanganan. Kung man na maglansang. Brace lang. Adi na siya brisan oy. Brace lang manana ko do. Arong ligon. Magkuha na ako brace ana yan o. Pikas-pikas ana. Arong dili yun na siya mo. Di yun na siya mo kuan. Harag-harag. Brisan. Gamay lang jud. Nabita mo yung motor ya. Ugma na yun ya. Ikuan na, habol lang niya. Bukot naman tayo ng trapalo. Motor, padulong. Sige. Oh, putla ka, may kong tawa na oh. Oh. Tama na kayo, bitay-bitay ba? Dito na, pinong ubos. Tulak. Taon na. Taon na ito sa plastaran ni Ron. Paghuman. Oh, namoy twain. Hitin niyo mga tumoy. Baik ano? Short gamay oh. Di po mabot og imo na ipalampas. Gamay ra gyud. Ay, wala. Ini dra pa. Tama ito ba tal diri. Napit na. Ayaw pala may ipod, kaya ang mulak mang ka mo, spray mo. Rag short ang dusi no, tiyo no. Oh, tunga sa, tunga. Ano ba niya? Oh, ano kayo? Tunga bay na sa ba? Tunga ba bainon? Ayaw na. Oh, dira na. Pag unitin na yung kalbi kang dindi na isa. Short ba? Bukad na ganda ni. Tara, putlan ng kawayan na para inig itabon-tabon inig. Kuan? Ato yung putlan. Ang kawayan, ngay disturbo pud manggay ni spray wa. Tama na diya, diha kabuhan. Di ada mabuhan. Oh, aman tuain nyo. Ugi ka mo? Problema na karon tuwad din na to. Wine. Atong ganiya Itong inyong linsa de kanina. Oh. Ano pamutlon na? Mutlon niya pikason. oh, pikasan ba? Style ninyo ron, kay short man ang trapal, dili inyo ana yung tulog, ana tanan.
Magsumpay mo ana mo. Natanla, nay kahoy, nay sakyanan. Oh, kadanim din na. Ilad ng dani na. Naan ni diri ba? Para mahiktan ba? Naan kahoy ba? Para magawas siya. Oh. Naan siya kahoy ba? Mga bato na eh, di ka? Ano ka nagkahoy na yun? Ano man tong linsada ninyo? Tunga-tunga to ninyo, ikot. Tunga ato, pikas-pikas ah. Nangit-ngit na, di na makita ron. Ana rin yung hikot ron din. Oh, tuway na, ikuan. Din. Ana yung duyan ron. Kaya, oh sure to. Tulo diri sa latay skuan. Dirigin mo. Ngit-ngit na yun, di na kaya magklarong tao. Ano sundang Ben? Oh. Ay sundang da? Anain na lang ninyo ni Ukma oh. Naan kahoy ba? Paana diri oh para may mahiktan sa trapal. Dalan man raw buske. Saan ba? Ha? Bukan ang kahoyan ay. Para maana ang trapal yun. Ang tulog nila ron. Dire short. Ang kuan mo nang tulo. Dire padulong mo kuan sa duyan. Ana ilang hikot ron. Ana hikot ana ron ana. Angay jud mo tanan. Ayaw, ngiri makilid oy. Ya ay kay kuhiton. Apisi ka ng kahoy oh. Ana oh, lansangan niya war makahigot diri. Kamera mo kami sige. Trapal ana. Diri Papoy gamay lansang, 5 mong pod. 5 pong lansang. Ana ah. Labinan jud, labinan. So at least katulog na ron. Matulog na. Lungag na. Bro na alas 6.